Hello mga guys. Diyan kami sa McDo. Diyan kami sa Baro burger lang. Kain tayo sa McDo guys. Kain tayo. Baro burger lang na kami. Baro burger ito nyo. McDo. Chow ta chow. Wait, itong YouTube channel ka? Uli, yan eh. Upload naman yun. Upload eh. Guys, kain tayo. Kaon ta kaon. Kaon. Diet kami tulad eh. Burger lang kami anay. Tapos kamsahan ng makaron. Pero di kasi mata te. Tisyo. Yun. Anong pabuing style eh. Ano ba ito picture ito na guys. Oh. Kaon ta nyo, kaon. Iba talaga yung pan. Burger. Right? Tugmay mo. Ganun mo na lasot eh. Lasot. Nagbayad. May bayad kayo mag-internet tapos namahaw kami. May baka kami bayo sa American Eagle. Tapos nagbakal si Alipsing ka Giordano mo lang nga brepa. Tapos sa Galagaw, tibot-tibot. Uli. Parang manjut tirawan. Bayan na. Natataas ang kanda, posisyon na. Ay, Beso. Ano siya? Itom gini. Wa igma. totoo maigma. Kwento na yun. Mio. Mio guys. No. Ating yata yung lagay dito, hindi manok eh.
Kain tapos guys, ano? Hmm? Busog eh. Mm. Solve bites. Solve na guys, solve. Wala kilo ba? Hmm? Darang kilo. Guys, oh. Wala. Pagkatapos na mo din muli, may kag mag-cups. Nyapon ka sa guys. 0 calories. Hmm. Guys, oh. Kaunta. Lain natin french fries. Yung namin okay tayo yung french fries, no? Isla naman ang damon. Ang mo dyan, Prince Price na to? Ang gagmay? Kain. Ako reklamo. Ang gagmay? Punta mo dyan? Rio ko dyan? Dahil ito ato at asin. Tanda-tanda dito, tanda. Maglaka, magbabaw. Hmm. Diyo ka na. Ikaw pa mukha. Mabutang ka asin. Saan lamisa eh? Ito timpika. Solve na guys. Hmm? Ayos na na. Thank you. Thank you guys. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Bye. Bye-bye.